Kamao ka mo English? Kibaw ka. Kamao ka mo Tagalog? Oh. Ya, akong Bisayon, akong Tagalogon, imo in Englisson. Oh. Sige. For today's video, mag-English, Tagalog, Bisaya, miss ni Kajen. Sige, magat. Nag-ready na ta? Be, ready na ka, be? Ha? Ready na ka. Akong Tagalogon, ya, diyon. Kana, imo in Englisson, Bisayon pa gini mo. Oh. Anong English ng kahoy? English ng kaoy. Oh, punong kahoy. Kahoy. Punong kahoy. Oh. Anong English ng punong kahoy? Tree. Tree? Yeah. Anong klaseng punong kahoy? Mango tree. Mango tree ko na makiat. Mango tree, may natipan ni Kajen. Masarap ba yung mango? Oo, masarap. Englishin mo. Ano? Yummy. Ha? Yummy and the tummy. Yummy mango? Yummy, yummy, yummy. Inside my tummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy kuno mango makiat. Yummy mango? Yeah, Oh. yummy mango. Anong Bisaya sa tindog in town day? Itindog, In town day. Itindog nako kay mulingkod sa siya. Bisaya ang tindog in town day. Kay in English man mo ay, in English imo Bisayon. In English ang Bisaya sa ka. Tindog. Tindog in town day. Eh. Kamo makiat. Unsay Bisaya sa tindog in town day? Unsa Bisaya day sa tindog in town day? Mga gikiat, wala sa gibawan na. Tindog in town day. Saan eh? Sa Bisaya sa tindog in town day. Anong Bisaya ng tindog in town day? Lain lang be bati. Ha? Lain lang kay bati ta kibuon sa tindog in town day. Reklamos ni Kajin. Tindog in town day. Ano, parehan mo ba? Tindog in town day. Unsa tindog lagi in town day? Parehan mo. Tindog in town day. Unsa? Tindog in town day. Ana, O, mubarok. mana kon mo? Tindog in town day. Mubarok ko. Anong Bisaya ng tindog in town day? Mubarok guro. Mana mo tindog ba mubarok? Oh. Kuan siya. Napo kairo sa lungsod patay. Tindog in town day. O tindog in town Napo. day. Tin. Napo. Oh, ang tin. Pila unsa may Bisaya ng tin? Tin. Napo. Napo. Unsa Bisaya sa tin? Isa, dalawa, tatlo, apo. Unsa Bisaya sa tin? Napo. Napo. Nya in town. In town day. In town. Sa lungsod. Sa lungsod. Sa lungsod. Oh. Kanang in town, kanang town lungsod na. In town, In town. lungsod, Sa sa lungsod. Oh. Nya day. Day. Unsa may In town. Bisaya ng day? Day. Namatay. Oh. Mao gani. Patay. Sa Bisaya ng day, patay. Oh, ya. Tindog in town day. Tindog in town day. Oh, unsay Bisaya? Bisaya. Eh, namatay. Napo. Napo. Dayon namat. Napo Nay kairo. namatay. Napo ka. Iro namatay. Napo kairo sa lungsod patay. Napo ka iro na lunsod nasa sa lungsod namatay. Oh, unsa? Unsa? Napo ka iro nasa lungsod namatay. Oh, tindog in town day. Napo ka iro nasa lungsod namatay. Oh, tindog. Mao na si Bisaya sa tindog in town day, mga kat. Salamat sa iyong pag-support sa mga YouTube channel, mga kat. Kung magustuhan ng mga video, please like, Ah, kung please nagustuhan niyo share. ang mga video, please like. Please support Probinsyano, kat. Thank you. God bless. Bye. Bye.